Nakigduyog ang mga bayawanon sa medical mission nga gipasiugdahan sa Doctor Serving Community Foundation inabagan sa lokal nga panggamhanan sa Rakbayan sa Bayawan kaniadtong adlaw Sabado Enero 11 ning tuiga. Ang maong medical mission adunay libreng cataract screening og eye check-up sa mga katawhan. Nang hatag usab kini og libreng eyeglasses sa tanang na check-up nga nanginahanglan. Matud pa ni Dr. Remke Magto, ang volunteer sa maong foundation nga adunay 70 ka mga katawhan ang adunay cataract nga mahatagan og libreng operasyon sa maong foundation. Katong gipang screen ako din eh, sila to ang third nga city or community nga na-visit na mo. So nami sa Hinubaan, tapos sa Basay. Tapos nga to, I think we did screen around mga 30 cataract patients sa Hinubaan. Sa Basay, gamay-gamay lang, mga 20 lang. Sa nganhi gyud sa Bayawan, nganhi ang pinakadaggan nga na cataract patients. Nabaguan jud ko kay I think naka-screen ko around mga 70 patients with cataract. Ang suka ng cataract, pinakagrabe gina siya. So katong 70 din eh, dito sila maoperahan dayon kay siyempre nauna to ang nasa Hinubaan. But it will depend on the severity of the case, which is after sa whole na mo din eh, sa Negros, ay ako pa nang i-recheck. Iuna pa na ako kinsa pinakagrabe. And then I will pass everything to Doc Balls na, and he will do the rest. Gisaysay usab ni Magto ang iyang naobserbahan atol sa mga medical mission, ingon man naghatag usab kini og pahimangno sa mga katawhan sa Rakbayan. Nagpasalamaton usab kini sa LGU Bayawan sa pagpasiugda sa mga medical mission. Ang problem din sa Bayawan is pterygium and penggakila. Kaya pterygium and penggakila, it's a growth connective tissue sa atong conjunctiva. Ang mahitabuan na, nakanotice mo sin yung mga parents na sila mga pula-pula silang mata sa kilid. Ang uban, napinitubo silang mata. Kana siya mga cause nag-discomfort. Muna halos kasagaran patient ni, magreklamo nga magluha-luha kuno ang ilang mata, magkatul, usay abog, murag ka nang napuling. Tungod na nila. So ang dapat na nila mag-wear sila protective eyewear. Not anti-radiation, but as simple as cap will do. Para ma-reduce ang sunlight. Kaya mo na ang cause na niya, excess light o UV rays. Bali, tungod sa ka-excess light nga musud sa atong eye, ang atong eye ni-create siya defense mechanism. Ni-create siya bundle ng mga tissue para mo cover sa UV rays. So, tungod ana niya sa sige siya create og mga tissue, ni-contradict na lang po siya sa atong eye. Munang dagan ng mga symptoms ng tuluoy, di ba? Nag-iuban din nga, tabunan din ang mata o tibuok. So, instead nga makatabang unta to siya ha, ni-hinder na nun siya vision. So, wala na nun siya makita. So, dapat na to siya i-scrape niya. Actually, I am very overwhelmed good. Kaya nag-assume ko kay nagtugod sa uban ako naduan ikatulo man eh. Kamayar gid ang patients around mga 50, 100 pinakadaggan. So ngani daggan jud kayo and I think it needs more more handling things pa gid. So understaff kami sana kay expect mi gamay lang because we thought nga gamay rin siya nga city so ang mga tao din eh dili kayo grabe yung mga eye diseases. Yeah, but we were wrong. So mostly gud sa kay cataract yun. Kanang cataract it's the most common cause of blindness in the world ha sa WHO gina siya. So dapat balikan gud ni. Tapos dapat i-prepare naman no because when we do kuan magud on-site operation gud. So I think planuhan gina nila gud. Ako na mo cooperate ni Doc Balls na niya. So thank you sa pag-welcome na mo and hopefully, when we come back, we will be more prepared. So, mag-prepare na gid pa kayo, mi. Okay, nag-thank you with me, kay nindot ilang pag-coordinate sa each barangays. They disseminated our request. Kuan gud, well gud, they compared sa uban. So, kayo nga yung mga bayawan is very, kuan, very well-founded community gud siya. Subay ni ini, nagpasalamaton gayod ang mga katawhan ngadto sa LGU Bayawan, pinanguluhan ni kanhi Congressman o karon ang kasamtangang mayor sa Rakbayan, Honorable Pride Henry A. Teves, sa pagpahigayon sa maong programa. Ako si Francisco Tunog Banwa. Kuniani ko din eh kay naamay paning mission bang kwan bahin sa mga mata. Muna nga ni-anay ko diri nga medical mission. Nga, ang akong problema, kaning akong banta sa left side, naay katarata. Muna nga pag-check up na ko, ang ingon sa doktor, dili mo kuno angay pang-operahan. O ginatawag ba gani nga laser, dili pa angay sa operahan ang akong mata. So, itagaan na lang ko ini o gusto ka
reading glasses. O nagpasalamat ako nga kaning medical mission nga gihatag karon nakahatag og maayong kaayuhan sa mga tao nga diin ang may mga diferensya sa mga mata. O pasalamat po ko ining sa Iligo Bayawan sa atong kwan Mayor Henry Pride Atibis nga siya pasiugda ining mission. O daghang kaayong salamat kaniya o sa mga official sa siyudad sa Bayawan. Nagpa-check up ako sa akong mata kay subject ko kwan kung sana operasyon. Katarak mas maayo ba ni nga nakainom nani kami mo pigado dili mi ka opera og dali kay 60,000 dili may ka opera kay amo nga kita igo roman skaon mga taon ra gyud pero dili gyud kay ingon maka save ka og 60,000 mo na nga mas maayo og matabangan sa gobyerno matagaan mi og operasyon nga pre. Oh libre matud pa ang tambal kuno basig may mabayaran ta kuno mo gamay ra. Ang opera ang scraping, murag libre na daw. Mas maayo ganit na nakahuna-una sila. Daghan po ang problema rin ng mga bataon pa. Makita din mo, mga bataon pa, daot na ang mata. Ako may gani ko, kaya imbis ko na daot ang mata, stinta na. Stinta na ko kapin. Ang mga bataon rin, nang kanang edad 50-60, daot na ang mata. Mas maayo na nakahuna-una si Mayor. Salamat kayo kay Mayor. Ang Maong Foundation nagpatigayon usab og libreng eye check-up sa mga empleyado sa lokal nga pangagamhanan kaniadtong adlong Lunes, Enero 13 niining tuiga. Kini si Jessa Marie Tinapaw, Ibayaw, Bayawan.